Tagsa-tagsa kanila, balik pag-usap ngadto niini. Giadagan niya sila og usa ka may tinutubang panahon sa pagpakinabuhi. Apan giadagan niya sila og gahom diha sa tanan nga mabutang dinhi sa kalibutan. Gibuhat niya sila nga may sama kaniya mismo. O giadagan sila silang pagalingon nga kusog. Gibuhat niya ang ubang mga binuhat nga mahadlok kanila. Giatagan niya sila og gahom diha sa tanan nga mananap o mga langgam. Giatagan niya sila sa ilang mga dila, sa ilang mga mata, sa ilang daluggan, sa ilang mga hunahuna o sa ilang konsensya. Gipuno niya sila sa kaybalo o panabot ug ipakitaan niya sila sa kalainan, tali sa maayo o sa dautan. Giadagan niya sila sa iyang pagalingon panabot aron makakita sila sa kahalakdon sa iyang kabuhatan. Magdahig sila sa iyang balaan nga ngalan o magsangyaw sa katako sa tanan nga iyang gibuhat. Himo niya nga makabot sila sa kaybalo ug giadagan niya sila sa iyang balaod nga usa ka tinubdan sa kinabuhi. Naghimo siya usa ka walay tinutubang kasabutan, tali kanila ug iyang gipadayag ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Nakita nila ang kasanang sa iyang halakdon ug nadulog nila ang himaya sa iyang tingog. Gipasidan-an niya sila bakod sa pagkadili matarong ug gitun-an ang kasatag sa katawo sa ang pagdatan sa usa-usa. Ang Ginoo kanunay hibalo unsa ang gibuhat sa mga tawo. Walay paagi na makatago ka gikan kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang kaloob sa Ginoo mantang kanila nga mahadlok kanila. May
Kalau saya kepada lalu universal saat itu